gitawag niya o gisugo niyang tanang tao diha sa paghinulsol. Kini nagpasabot nga importante ang paghinulsol para makaduol ka sa Dios. Importante ang paghinulsol para makadawat ka sa kaluwasan ug makalingkawas ka sa silot o kapungot sa Dios nga naghulat nimo diha sa unahan. Ang question, giunsa niyo pagkahibalo nga naghinulsol ka? Giunsa pagkahibalo sa tao nga naa siya sa dalan padulong sa paghinulsol? Ang repentance o sa Cebuano gitawag ni siyang paghinulsol. Sa Griego gitawag ni siyang metanoia. Meaning ani niya is change of mind. Pagkausab sa huna-huna. Kay once ma-change ang imong mind, muhatod gid nimo sa usa ka desisyon. Meaning kung na-realize nimo nga di nimo kaya kung ikaw lang, muhimo kag desisyon nga mobalik ka sa Dios. Kung imong na-realize nga sayop ang dalan nga imong gisubay, muhimo kag desisyon nga mobalik sa dalan sa Dios. Mao na siya kinaiya sa usa ka paghinulsol. Now, ang repentance usa ni ka powerful kayo nga desisyon sa kinabuhi sa tao. Once ang tao genuinely nagrepent sa iyang mga sala, mubilin nig dako kayo nga impact sa iyang kinabuhi. Dako kayo nga kabag-uhan. Dako kayo nga kausaban. Now, dili mo sugot si Satan nga maghinulsol ka sa iyong mga sala. Dili siya musugot nga moabot sa punto nga makarealize ka nga wa kay mahimo sa imong kagulingon ug mobalik na ka sa Dios. Buhaton niya tanan nga ang tao di lang gyud makaila ug makabalik sa Dios. Ug kung Kristohano na ka, buhaton ni Satan tanan, gubaon ang imong testimony. Oferan kanyang tanang offer sa kalibutan. Tanang kaibog sa mata, sa igdulungog, kaibog sa unod, sa garbo sa kinabuhi. Gusto niya lumpagon ang imong nasugdan diha sa Dios. Ug once sinihinay na ka malayo sa Ginoo, gusto niya nga ma-discourage ka sa imong kagulingon. Ma-discourage ka sa Dios. Ug di niya gusto nga mobalik pa ka kung asa kagikan. Human ang tao maghinulsol, diha mo follow ang faith, ang pagdawat ni Christ. Dili ka kadawat sa Ginoo kung una sa tanan, dili ka kahinulsol sa imong mga sala. Human nimo repent, dawaton nimo si Christ as your personal Lord and Savior by faith. Ug ang resulta sa imong faith diha sa Ginoo, mubunga ni ug lahi na pud nga level sa repentance. Human ka mo dawat sa Ginoo, ebidensya nga ni dawat jud ka sa Ginoo naay kanunay nga pagpadayon sa repentance. Munang ang tao nga anak na sa Dios, nakadawat na kang Ginoong Hesus, naay kanunay nga pag-usab sa iyahang direksyon. Of course, dili ta perfect. Dili malikayan makahimo tag mga sala. Pero diha sa imong mga imperfections, diha ka tawgon pag-usab sa Dios nga nasipyat ka ug mobalik ka dapat nako. Importante ang repentance after sa imong salvation kay necessary na siya sa proseso sa imong sanctification. Ang sanctification mo ni ang paghinay-hinay ug bag-o sa Ginoo sa imong kinabuhi. Now, si Peter o si Judas, na sila mga similarities. The same sila nakakumit og dako nga violation sa atong Ginoo. Si Judas, gibaligya niya atong Ginoo sa 30 ka piraso nga silver. Si Peter, iyang gi-deny or gi-traidor niya atong Ginoo sa 30 ka higayon. The same pod si Peter ug si Judas, na discourage tungod sa kasubo nga ilang gibati ni palayo sila sa Ginoo. Si Judas ni palayo sa Dios ug ingon ang Bible nga gikalas pa niya ang iyang kinabuhi. Si Peter ni palayo pud sa Ginoo, ni balik siyang daan nga kinabuhi. Pareha silang nibati og kasubo, pareho silang nagbasol sa ilang gibuhat. Si Judas Iscariot naa niya ang worldly nga sorrow. Kay ang iyahang kasakit, ang iyahang kasubo, ang iyahang kaguol, mooy ni hatod niya sa pagkahadlok sa Dios. Nga mahadlok na siya mubalik pa sa Dios, na discourage sa maayo og nagpalayo noon sa Ginoo.
Mo ni worldly sorrow. Si Peter ang naay godly sorrow. Kay tuod bisan siya naguol, nasubo, na feel niya ang kasakit niyang gibuhat. Pero sa katapusan nga part, nibalik gihapon siya diha sa Ginoo. Muna matingala ka usahay, nagbasol man ko sa kusala. Nagmahay man ko nganong gibuhat ako to. Pero nganong murag wala man dunggas sa Ginoo ang akong pag-ampo. Nganong murag wala man ang Kristo sa akong kinabuhi. Tud kay dili basihanan nga naguol ka sa imong sala, nagbasol ka sa imong mga sala, bisan pag nangay kag pasaylo sa imong mga sala, wala na nagpasabot nga naghinulsol na ka. Kay tinuod nga pag hinulsol, na kay tinguha gyud nga mabag-o, mausab, na kay tinguha nga transformation sa imuhang kinabuhi. Ang pride moingon sa imong kinabuhi, ayaw sa duol sa Ginoo. Kaya pa man nimo. Napaman kay kwarta, lagsik pa man kag lawas, napaman kay mga higala, wala pa ka nagkinahanglan og Dios sa pagkakaroon. Tingog na sa garbo. Ang pride moingon sa imong kinabuhi, well, napay taas nga higayon. Bata pa ka. Pwede pa ka bubalik sa Ginoo, pila ka tuig gikan karon, ang Dios makahulat ra na sa imuhang pagbalik. Unaha sa karon ang imong kagulingon. Unaha sa imong mga personal nga mga desisyon. Mo nay tingog sa garbo sa imong kasing-kasing. Sa kinatibuk-an ang garbo moingon sa imong kinabuhi nga kaya ra man nimo bisag walay Dios. Ug kaya ra nimo ilahutay imong kinabuhi bisag wala siya. Tungod niya nga klase nga panghuna-huna, wala gyoy mahitabo ug mabag-o sa imong kinabuhi hangtod karon. Gusto tag Dios nga mohatag sa tanan natong gusto. Gusto tag Dios nga anda mutubag sa atong mga pag-ampok, likod sa atong mga disobedience. Gusto tag Dios nga mohatag og panalangin sa atong kinabuhi nga abunda kaayo, bisan kapila nato siya na disappoint. O gusto tag Dios nga andam mo dawat gihapon nato, balik-balik kapag dawat nato, bisan pag kapila na nato siya gipasakitan o bayo. Gusto tag ingon anak nga klase nga Dios. And yes, tinuod, ingon anak ang atong Dios. Bisan pag kapila nimo siya gidisobey, kapila sa na disappoint sa imong kinabuhi, kapila nimo sa gipasakitan, ang atong pagsupak sa kabubuton sa Dios sama ni nga paglaparo nato sa atong Ginoong Hesus. Daw sama ra nga gilansang nato sa balik dito sa cross. Pero pinaagi sa imong kinasing-kasing nga paghinulsol, kaya gihapon kanya dawaton pag-usab. Amen. Inana ang gahom sa repentance. Dali kay mausab ang kasing-kasing sa Dios once makakita siya tid-anay nga kasing-kasing sa tao nga nagpaubos, naghinulsol og nibalik diha sa Ginoo. Ug unta ingon ana ang atong kasing-kasing nini mga oras. Pinaagi sa repentance si David nga nasubo og maayo tungod sa iyang sala nga adultery ug murder, gi-restore og balik ang kinabuhi ug ang leadership ni David. Pinaagi sa repentance, human napakya si Jonah sa iyang calling, sa iyang mission. Human si Jonah naghinulsol dito ilawom sa tiyan sa isda, gibalik sa Dios ang iyang purpose ug nahimo pa siyang successful niini. Tungod sa repentance, ang salbahis kay nga tao nga si Saul, nga pila ka makistuhanon ang iyang gipang persecute o iyang gipang patay, pero sa dihang naghinulsol siya, gidawat niyang Ginoong Hesus siyang kinabuhi, nabag-o og nahimong apostoles sa itong Ginoo. Pinaagi sa paghinulsol ang prodigal son nga milayas na siyang panimalay, ug sadang nibalik siya sa iyang amahan, gibalik sa isip usa gihapon ka anak.
ug gibalik tanan samahan ang tanang nangawala sa maong anak ngadto sa kalibutan. Ug nining orasa pinaagi sa paghinulsol, kaya bag-uhon sa Ginoo ang imong kinabuhi. Kaya kanya tagaan og bag-ong paglaom, bag-ong kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga kabag-uhan, kinabuhi nga dili man tuod perfect, pero kinabuhi nga ma-feel nimo ang kusog ug ang presensya sa Ginoo nga nagalihok sa imong kinabuhi. Repentance ug tanan gitawag sa Dios diha sa paghinulsol. Ginoo, nagapasalamat mi kay bisan Lord kapila ka namo Ginoo gipasakitan, kapila ka namo Lord gibiay-biay, yes gipanghambog namo imong pangalan sulod sa iglesia, pero gidinay ka namo Lord sa pila ka higayon didto sa gawas. Kapila ka bahin Ginoo ikaw na disappoint sa mong kinabuhi. Kapila ka higayon Lord gipanghambog minimo Lord sama sa imong gibuhat kang Job ngadto kang Satan. Pero kapila ka Lord na disappoint kay mes gipili namo Ginoo ang dalan usahay sa kalibutan. Pero Lord, wala ka mitalikod kanamo. Wala minimo Lord gibiyaan sa pinud-anay. Imo ming gitagaan og chance nga mabalik gihapon nimo. Wala ka nag-require og dagko nga mga butang. Usa ka desisyon lang Lord imong gihulat nga mao ang tinud-anay nga pagpaubos namo sa mong kinabuhi ug paghinulsol sa among mga sala. Igo na Ginoo nga mausab ang imong pagbati din hinamo. Igo na ni Lord nga mo welcome pagbalik namo Ginoo pabalik sa imuhang mga kamot. Salamat Lord kay hangtod karon pwede pa mi maghinulsol sa among mga sala. Pwede pa ang tao mahibalik diha kanimo. Unta Ginoo dili namo ni mausikan sa mong kinabuhi. Samtang giablihan pa nimo ang grasya para sa imong katawhan. Daghan unta Ginoo ang makaambit niini. Lord, uban nimi karon sa among mga desisyon. Sa mga second chances nga gihatag nimo sa among kinabuhi Ginoo, giyahimi nga magamit namo ni Lord sa imuhang kahimayaan lamang. Gamita ang habilin namo karon nga mga talento. Ang bag-o Lord nga mga paglaom. Ang tanan Ginoo nga nahabilin karon sa among kinabuhi Lord, among gitugyan diha kanimo ug nasayod mi nga wala imposible nini ug magamit gihapon ni sa imong kahimayaan. Busa Lord, salamat nini mga butanga nga wala kami give up sa among kinabuhi. Ang tanan among ginatugyan diha kanimo. Ang tanan among gibalik kanimo ang kadungganan ug kahimayaan. Sa ngalan lamang ni Jesus. Amen.